Unsa may mas ganahan nimo sa balot? Ang balhiboon or dili balhiboon? May piso. Adi. Ilok. Buhok. Ako puro vitamins. Ano ka vitamins? Ay, lami eh. Ah. Mga sangit mga susundan. Uy, di mo lahos. Kadali matuon. Lanoy ra inid ton. Walay sangit. Murag luod. Nga naman. Lord. Hello, what's up, mga Bisaya? Welcome to our channel. Kung bago pa lang ka sa among channel, please do like, subscribe, and click the bell button para ma-notify ka sa bago na mga videos. So karon, mga Bisaya, di ako karon sa City Plaza of Ormoc. Kita ninyo akong likod. Superdome na siya. Unya, mo ani ang city stage sa Ormoc. O di ako karon nagatubang sa Bay of Ormoc. Unya, mao na ang pier sa Ormoc. So karon, mga Bisaya, kahuna-huna kong maglaroy-laroy, mangita ta o pwede na nato mapangtanan sa atong question nga giandam nila. So depende na nila, mga Bisaya, o kung saon nila pag tubag sa question nga ihatag natin sa ila. So karon it's 7:30 in the morning. Karon ako na pud usa. Wala si Queenie. Solo flight na pud ko karon. Eh, na work si Queenie. So mga Bisaya, ubani ko ninyo. Ngita ta o pwede na to mga pangutanan sa atong giandam nga question nila. So tara. Okay, is it clear the types of ways that you're going to pick? Okay, the next thing that you're going to do is you're going to fill this up. In-equip mo, dapat classification or tally sheet updated, okay? So somebody should take care of the tally sheet while the rest will pick up the garbage. Maupagigugma ko dili na nimo balhin. Simpleng Ormocana pero sweet kayo mo lambing. Ormocana probinsyana, ikaw ra ang pampagana sa ako ang kinabuhi, ikaw akong Ormocana. Girl, wala siya kapareha, girl. Dili na ko siya ilisan bisag kinsa pa man, 'cause she's my only one. Ang akong Ormocana, girl. Wala siya kapareha, girl. Dili na ko siya ilisan bisag kinsa pa man, 'cause she's my only one. Ormocana, girl. Ormocana girl, you're so beautiful. Ormocana girl, you're so beautiful. Ormocana girl, Ormocana girl, Ormocana girl, you're so beautiful. I wanna try to get I want to party. Sa imo ang kagwapa, mura na gid ko ma-crazy. Man ako nimo, never na gyud ni ma-lazy. I just want to be with you until to happy ending, yeah. Kita ikaw lang ug ako. Hantod sa kahangtungan nga kita magkapo. Ikaw ra gyud ako ug wala ni lain pa. Ako ang prinsesa/my Ormocana. Ormocana, girl, wala siya kapareha, girl. Dili na ko siya ilisan bisag kinsa pa man, 'cause she's my only one. Ang akong Ormocana, girl. Wala siya kapareha, girl. Dili na ko siya ilisan bisag kinsa pa man, 'cause she's my Unsa may ganahan nimo sa balot? Ang balhiboon or dili balhiboon? Kanang wala. Dili Oh, kayo. dili balhiboon? Nga naman. Murag luod. Unsa may mas ganahan nimo sa balot? Ang balhiboon or dili balhiboon? Up on way up kanang. Kuan bitaw kanang. Gamay ra murag 14 days kanang. Ah, Di ka ganang balibuan nga naman. Nga naman. No. So mas lami ang way. Asa mas lami nga balot? Ang balibuon nga balot o way balahibo nga balot? Way balahibo nga balot. Nga naman. Lami man. Ang balibuon tayo nga balot. Balahibuon balot. Oh. Way lami kay buhok. Unsa may mas lami nga balot? Ang balibuon or dili balibuon? O mukhaon kag balot unsa man nimo? Ha? Ah, may pito. Adi ka ganahag balibuon. Nga naman. Way lami. Asa mas lami nga balot? Ang balibuon nga balot o dili balibuon nga balot? Ang balibuon. Nga na ang balibuon man? Tuwa man daw ang vitamins at Ang dili day balibuon. may daw lang. Way ba? Unsa may mas ganahan nimo sa balot? Ang balibuon or dili balibuon? Dili, way balhibo. Way balhibo nga naman. Kay lang man kaon ang way balhibo. Ang bali ingon sila mas lami kuno ang balot nga balibuon. Gilok mo oy, gilok gilok. So, Ang balhibo. Okay. Asa mas lami nga balot? Ang balibuon nga balot or dili balibuon? Gusto mi man tong way balibo kaysa dahil daghang balibo, di ba? Kung naday balibo, Iluwa na lang. Asa mas lami sa balot? Ang balibuon or dili balibuon? Pero parang walay balahibo. Nga naman. Kay parang walay makuhan sa pagkaon. Walay tagaman sa pagkaon. Siguro. Ingon sila mas lami mo kuno ang balibuon nga balot. Asa mas lami sa balot? Ang balibuon or dili balibuon? Ang dili baliboon. Nga naman. Kay kadali matuon. Ang balibuon di ay. Maglisod og to. Unsa may mas ganahan nimo sa balot? Ang balibuon or dili balibuon? Ah, dili balibuon nga naman. Mas Kay mingon sila may nakapurog vitamins. Ang ka vitamins, mas lami man kuno ang balibuon. Ako kanang kanang balibo. May balibo. Sige. Unsa may mas lami nga balot? Ang balibuon nga balot or way balibo nga balot? Kung sa pagkaon nga balot, kana jud way balibo. Nga naman. Ang balibuon di. Luod man. Luod man ang balibuon. Mga sangit man susundan uy di mo lahot. Asa mas lami nga balot? Ang balibuon nga balot o way balibo nga balot? Kanang duha. Nga naman. Ang may balhibo, lami gihapon. Ang may balhibo, mas lami to siguro. Unsa man ay makuha ang naay balahibo? Ha? Ka ang may balhibo? Ilok. Unsa may mas lami nga balot? Ang balibuon o dili balibuon? Lami jud ang way balhibo kay lanoy ra inig ton. Walay sangit. Ang balibuon de. Masangit man nagdirig ton. Unya ang imong ngipon mabantay balhibo. So, mas lami jud ang way balhibo. Mas lami ang balibuon. Mas lami jud. Oh. Mas lami jud. Oh. Mas lami jud. Oh. Mas lami jud. Oh. Unsa may mas ganahan nimo sa balot? Ang balibuon or dili balibuon? Ang baliboon niya ako gana. Ngano? Kay lami. Kay lami. Kay lami. Kay lami. Nganong balibuon? Kay naaman diha ang sustansya. Oh. Ang istorya. Mao ba? Kanan ko kanang kuan. Ang waday balahibo de. Lami ko gihapon pero mas mataas magud nato ang naay buhok.